kada paanak niya usahig guys. Hello, maayong hapon ninyo guys. Karon utuhan na ami karon nagtapok ang akong lola. Lola nako sa side sa akong papa ug lola nako sa side sa akong mama. Kani sila mga senior citizen na ni guys. Nya namin naaday ko dinhi sa inyong atubangan karon para hangyoon mo sa malumong kasing-kasing nga mahatag na ang iyaha, labi ni akong lola isid nga mahatag na sa iyaha ang pensyon siya sa gobyerno. Ay lang magkuhan lang nga tikat lang ko ay lang magkuhan niya atong ingnon nga kamo senior gid mo ha ang nga kuan ha pakiluoy mo ko sila pakiluoy ta ay kuan guys kini dai akong lola guys ikat lang to okay. Kani dai akong lola guys di na ni sila kay katingog kay matiguang na ba anya nana sila mga balatian silang tiil silang tuhod na karon importante nila nga makuha ang ilang pensyon silang pensyon ba tola ay itim iyahan no tabangin min nyo guys kay importante nga makuha ang iyahang ITM guys kay wa na yung taon ni si Lola jud paliton sa iyahang mga tambal sa sakit mo la arthritis si Isid Lola Isid ang iyang sakit arthritis nya dinhi pod guys sa balay guys wala na ni siya makaon wala na makaon, wala na ni siya pamahaw, wala na paniudto, wala na po siya panipanighapon. Naluoy na gid kay mi guys. Mahimo guys, tabangan minyo nga makuha. Sa una day panahon day guys, kini day si Lola Isid guys, ang iya day kuan ani, trabaho ani sa una. Kuan day ni siya guys kanang kuan ni siya guys kanang mananabang gani guys. Nya kada paanak niya usahig guys, kauno niya ang bata. Ay, di sige ikatan ko. Di din ako. Wak. Di ay tagtas gid. Adi sabo ikat lang nako la. Sa una day guys, ini si Lola Isid, mananabang ni siya guys. Nga karon daghan ni siya ginabayadan guys. So nagpasalamat siya sa programa sa gobyerno nga naa ng mga para sa senior o karon guys wala na ni siya nanabang ang iyang trabaho guys wala na lang ni siya nagpuyo-puyo na lang ni siya pero kung doon na siya masukan guys kung doon na siya masukan ng mga tao mamarang po ni siya guys mo ni yung sideline karon muhatag ay wala ay sabot ko lang ay ikat lang na to walaon lang para mo tuog gid sila ba para ihatag gid sa to ihatag gid na guys ikat lang ko ha ano po si Lola natin guys nakuha naman niya ang iyaha guys ang iyaha pong trabaho guys nakuha ni siya kanang gaampo kanang dunay mga patay sige ka na mananabtan guys mananabtan guys na pero wa gyud problema guys. Salamat day guys sa inyo ang kuan unta nga makuha na namo guys ang kanang para diri sa ilaha. Suporta nila. Ikaw lang sa panawagan nimo la. Ikaw lang sa panawagan mo sa dili. Naka panawagan sila makuha na to. Sulti din kada dungog na yun na. Maayo ingon si Lola guys nga may tag makuha kay para agni panihapon. Para makalungag sila panihapon guys nya. Dili na pud siya pod pamalbal gani guys. Bitaw guys, kani sila guys mga senior na just for fun only lang ning video ha guys nga ako lang silang gilingaw kay para makakatawa pod kinamagod sila problema karon sa ilang pagka-senior. Unya unta guys ang putas Ginoo nga mahatag na ang katong para sa ilaha labi na sa ilang pagka-senior. So salamat kay guys sa inyong suporta dinhi sa atong channel Kalibangan TV ug daghan kayong salamat. God bless you.